Pipila ka mga lugar sa Cagayan de Oro City gibaha gani usa ka motorela ang nadisgrasya human mahulog sa kanal. Aning report. Nagdinaganay kining mga tawo dapit sa NHA Kauswagan aron tabangan ang usa ka motorela nga nahulog sa kanal dapit sa usa ka gasolinahan. Sumala pa nga unom ka pasahero ang sakay sa mong motorela diyang nahulog kini sa kanal. Hinuon luwas ang mga pasahero niini. Wala matud pa na bantayan sa rela driver ang kanal tungod sa kataas sa tubig baha. Hangtod hawak nga tubig baha usab ang nasinati sa mga residente sa Apovel Subdivision sa Barangay Patag, Cagayan de Oro City bandang hapon adlawng Martes diyang mibunok ang kusog nga ulan. Sa kuha ni Jason Suganob, makita ang kalawom sa tubig baha sa lugar. Makita sab ang pag-atras ni ining sakyanan tungod sa kataas sa tubig baha. Apan pipila sab ka sakyanan ang milusong gayod sa tubig baha. Sa mga hulagway nga gi-upload sab ni Abigail, makita ang kataas sa tubig baha sa Bulwa Kauswagan Highway kung asa stranded ang pipila ka mga tawo. Ang mga sakyanan nag-counterflow na sab aron makalikay sa baha. Sumala sa City Disaster Risk Reduction Management Department sa Cagayan de Oro LGU nga paspas misaka ang tubig ilabi na sa mga flood-prone areas tungod sa kusog nga bundak sa ulan. Hinuon, paspas usab nga miubos ang baha. Karon yun, wet season, always bring atong mga rain gears para po dito mapurwisyo inig abot sa ulan. And paminaw sa mga abiso, especially sa itong mga motorista, with regards to the alternative routes. Localized thunderstorms ang nakaapekto sa Mindanao kagahapon sa hapon. Ado na paghapon yung mga formation sa dagom or convective clouds nga ginatawag nato cumulonimbus clouds nga masin nating ado na heavy downpour sa ulan o inubanan nga ado na sa kalit mga thunderstorm, lightning sa isa ka lugar. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao